Successful man ka o dili sa bisan unsa nga estado sa kinabuhi, kini ang programang Binisaya nga anda makipaghimamat kaninyong tanan. Buntag dinhi lang sa Zamboanga City atong nakahimamat ang usa ka lalaki nga successful na sa kinabuhi ug mauni iyang istorya. Ako si Marlo Limeno, 43, pulo diri sa Putik, Morning Glory. Bibigyan ako, bata pa ko anin, pa ko safe, start to put sa paday. Kita ko mga 18, nakatulong ako sa barbershop. Si Uncle Marlon Himino, 43 anyos, nga taga Putik, Zamboanga City. Isa sa ato ang nakuhaan og inspirasyon nga mahimamat na ining atong programang Binisaya. Nagsugod sa pagpanggupit si Uncle sa edad nga 15 anyos samtang naa sa ilang balay. Pag edad ni Uncle og 18 anyos, nimbalhin na siya og pagpangalot sa barbershop. Sa iyang kaila og didto niya nabansay ang iyang abilidad sa pagpanggupit. Pag edad ni Uncle og 41 na nasay kaugalingon nga barbershop naa nahimutang sa Putik Highway paingon sa Tianggi sa Zamboanga City. Aduna kini tulo ka bangko og naka-aircon. Og nakatukod siya sa ikaduha nga branch diri sa Giwan por Sentro duol sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Si Uncle Marlon uban sa iyang asawa aduna na sila 7 ka buok mga anak. Og ang ilang gi-income diri sa barbershop mao ilang gisaligan sa matag adlaw nilang mga gikinahanglan. Labi na jud sa pagpadayon sa pag-eskwela sa ilang mga anak. Matud pa ni Uncle Marlon, wala niya damha nga ang iyang gipangandoy sa una nahitabo na karon sa 43 niya nga pangidaron. Busa kung ikaw karon nga naglantaw ning atong pakighimamat kay Uncle Marlon nga mahilig pod manggupit, kini nga video gihimo namo para makapa-inspired nimo. Unta ang among pakipaghimamat makahatag og dugang kadasig aron sa pagpadayon sa imong nasugdan. Matud pa nila nga ang pagnegosyo mao'y usa sa pamaagi aron sa pag-asenso sa kinabuhi sa tao. Sa among pakighimamat, daghan ang ning success sa ilang negosyo, gumikan aning duha ka sekreto. Una, kaalam sa imong negosyo. Ikaduha, paghatag og maayong serbisyo ngadto sa imong customer. Og niini nga takna, dalaygon ang amahan.